Murag dugay-dugay dyan may gulag chika ni Junjun ba sa perido ba? Asa kaya to siya no? Tagba ko gulat-ulat niya dari ba? Asa naman si Junjun ba? John! Pirino! Pirino! Matay! Kaya na ni Moy! Nangita ko sa imo ganiya, dugayan ni Moy, kumusta naman ka? Mga lagi ni, problema lang yapon, chika lagi yapon itong problema na ni. Ayaw ka problema di dagag chika sa perido ron. Ito niya panikag perido day. Oh! Let's go lang, lagi ko niyo mag-invite lagi na lagi. Na, disco-disco, mga chika dito nisulod kung maayo dito Grabe niya, unsa may plano na to ron? Kana lang, wala dyo kay chika karon ba? Ay, tama Pirino! Nakoy nabilitaan ba? Si Kuya William, kinunil na karon. Di na basta-basta. Ingon lain si kwartahan na daw kay ana daw kay si Kuya William ron. Kuya pa jud nimo. Nya unsa may maayo ni ron? Ha? Tara! Atol rin mo kuya. Oh! Ikaw na po yung mga hayog chicks ito Oh, sige, sige. Larga ta. Tara! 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 Chika! Uy, mau na ni. Mau na ni Pirino. May mong kuya Dria si Kuya William ba? Kirnel libi ato. So, ayaw na to. Ayaw na to ta. Sige, Ayo! Ya! Taysa, kitsa man na sige pangayo. Istorbo kayo mo sa ako trabaho ba? Kitsa man sige pangayo, Teddy. Oh! Uy, kamu man na! Sulot ka mo, sulot ka mo! Nalay ka diri, Chik. Alangan, gihay ba ako ni Kuya William? Kay Kernel na baya ko siya. Dako kayo ako sweldo diri 5,000 isa ka adlaw. Diri na ko lugi diri. Kaysa sa ako tubaan lugi na kayo ako di gusyo sigira utangon. Uy, Pirino, kwartahan na kayo mong kuya. Ay, kwartahan oy. Manchika ta siya ha. Sige! Ay, Timsa, Chick, asa si Kuya William? Si Kernel William? Wow! Hala, kwartahan na si Kuya, nanay sakyanan. Tapos naman lagi nagbuhok lagi. Payat niya po siguro na yung kuya. Siya man sila Pirino Junjun rin. Nani tuyo sa kuha ba? Oh Jun, Pirino! Yeah. Sa'yo tuyo na to. Ya, kwartahan naman lagi kay karon yun, naman lagi kay balay. Dako kay ng balay ni mo. Pirino, inay mo kuya ba? Mangayot at chika ba? Ya, Oh Pirino! nakaya equal sa istorya ni mo yabo. Ayaw mong tawag chika yabo. Chika na pod! Isa ka tuig na ganin labay, nawala ko. Chika lang yun yung problemahan. Uya pod nyo eh. Okay, kay Mia no. Wala dyan may chika yaw. O sige, ayun ang problema. Kotahan naman ko. Dako na mo sweldo. Tagata mong chika. Ha? Relax na mo niya. Asa naman ya? Ses! Ses! Tawag ko ni mo, Kernel. O diba? Mo na si Princess. Monay chika, guwapa kayo. So sis, ikaw na bala niya. Pirino, Princess. Oh, sige na, sige ka pagkitag chika. Matik na, Kernel. O sige, bye-bye. Ingat mo. Kini, nakabinggo jukog chikaan ni ba?